Itong nidawat sa iyang mga pulong, katong nidawat sa balang bautismo, matod pa diha sa Juan Kapitulo 3, versikulo 5, sa diha nga si Jesus dito sa kwarto o dito sa kaniyang sa sulod sa lawak niadto si Nicodemo. Ingon si Nicodemo nga unsaon man ako nga maluwas ko. Ingon dayon si Jesus, kinahanglan ka nga magpakatao pag-usap. Ingon dayon si Nicodemo, unsaon man ako pagpakatao nga tigulang naman ko. Mubalik pa ba ko sa tagwangan sa akwang inahan o magpakatao pag-usap? Ingon si Jesus, ang natao sa unod nun. Apan ang matao diya sa Espiritu o sa tubig, siya Espirituhanon. Mahimong anak sa Dios